Ano, manghigala magkasama. Ato magtatampo karon dadaso sa lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Andres. Kini matagduwa sa radyo ni Reno. Kailan ato tampo si Andres. Kini ako problema bahay ni sa akong binuhing iro. Buta na lagi nga ng iro ataon. Nga doon problema ako ning buutan kina kong iro, no? Inanayon ako pagsugod ang mga panghitabo. Ay, dong, bro. Kuhan kining kanta ko dong. Ako'y pinuhod sa akong pinangga nga asawa si Inday Milda ba. Okay, kanta ko. Akong Imelda, buutan oy maanyag, binuhat ka nga sulundon sa tanang panahon. Akong Emil, background ko na. Ada gidro, background ka no. Akong Imelda, ana bisan ikaw tinamay. Anto sa lang kining tarong sa duyog di ba? Tining tanan ikaw mabulahan isaad kong tanan. Ara, lipayon ko ikaw. Kada panggaog makalon hangtod sa lumnganan. Inom lang tadroy kapuya sa katay. Dugay kayo murugwan. O saban? Ha? Mag-inom ta or di lang kami inom? Ay lagi inom mo kay tan-aw tanim mo gurugurong nimo kamot minom ka kanong maka. Uy, ha? O saban? Ha? Unsay mi kasulti? Unsay kasulti mo nanganga ba ka diha? Por kasulti o baka? Kang biliba gyud ako nimo pre. Wa gani kong apil o kanta. Oo, lagi wa ka apil o kanta. Labi na ni kanta ka sa. Yo. Ha? Akong apil pre. Solo na lang kay. Wa ka mo apil, solo na lang ko. Solo ha. Bungot ito bin mo pre. Lagi katong atong imong kanta ka paborito nimo pre ba? Katong kanta nimo nga himayang na ulak kadahan ka to? Himayang na pahak. Taon. Unsa man tay? Unsa man title na to eh? Pataka man ka pre oy. Unsay ang title na himayang nahunlak? Mao himayang na pahak. Ikaw rin yung himayang na pahak. Naunay day ko ani. Oh, unsa ka pag-sure ko di ako, unsa ka? Kana lang pre sige, kana mo ikata. Kana lang pre? Oh, kana. Unsa man? Kataon nimo dili. Ay lang pre. Ano man? Puspusan ta ana. Ha? Unsa puspusan? Magpuspusan ta ana sa akong asawa. Ano man? Mao nagikanta na ko dito sa iskina. Nya. Nga maayo kay ang pagkaigo sa akong agtang sa ruwag pre. Oh, ano man? Puspusan ko sa akong asawa. Giapas ka? O, pag-apas din, puspusan ko sa luwag pre. Usika sa nimong asawa pre oy. Di na bagsik. Bata-bata di na mabagsik. Di. Bata-bata man bin Laden. Di ba? Porbida, no? Mao na, pataka ang kang pangasawa, eh. Di ka parehas na ako, may pagkamarukoy. Oh, saman. Dire, are, may storya ta. Nganong palayo ka na ko. Dire, doon. Isu di kay ka, pre. Ha? Isu di kay ka. Di saan? Dili di kandir sa imong asawa, pre. Ander ko taon, Porbida. Ako, Ander? Ako, Bander, ba? Kada ko asawa? Jesus. Pinangga mo kayo na nako. Doy, may tabo na, pre, nga, palabuhon ko, anak. Nga ba, pre? Oo, pre. Di ko palabuhon na, oy. Labi nagikan ko mga tao. Patakidor. Ang loko na siya pasbo akong kamot, pre. Kaya gikan mas init. Kanya, gikan kong nangutaw, di ko palabon. Sabi nag-aago ni mo, pre. Ay, oy, natural kay. Dali kayo mulupad ang duha ka kumo, ana. Usay ko mo, pre. Purtahon ni mo si Mari, pre. Adili, naguli na ako, duha gyud ka buok. Naasa akong kamot. Syupa og pansit. Aw. Oh, mao na, pre. Nya, soko pa siya na, ha? Akong asawa, pre, mardita kayo. Dili mada padangog, pre. Bisa dadaan pa kong... Ang saban? Dadaan pa na kong dalibi. Di yun mada, pre, eh. Bangagan yapon ko niya. Nigabot malay, bangagan ko. Ay, sus, kasayon ranay mo problema, pre. Ako day, inanaw ko sa una. Iniguli na ako. Awa na, mura na ko kitata sa bahala sa malay ka na. Or machine gun ba? Wala, girakrakan ko sa kong asawa, pre. Pero karon, di na, pre. Pre, unsam ni mo, pre. Teknik na, pre. Inigabot ako, suko din ko. Ha? Suko din ko. Ngano dugay ba tawag niya, pre, sultan? Unsaman? Dugay na sad kong nauli? Hubog na sad kong nauli, ha? Wa ko'y ayong pagkadbana, ha? Salbahis ko?
May pag mulayas lang ko! Mulayas ko! At tagbaw pugong akong asawa, inigingon ko, mulayas ko! Hindi, ayan lang dong, ayan lang. Pahuway lang dito, kay hubog ka. Pahuway sa... Yamat, mga anak rin ang teknik, pre. Mo resolba ng tanan. Mga ani mo. Ana ara! Sus, pagkakidort, yun di ay. Day, May kinauli na ka. O ka masaag. saan ko? Usahay maduway kag uli, maingon man ka ng saag ka. Ang kanang hubog ko. Wala ka mahubog ron. Wa tao na yung taong hubog tao na. Hubog ako nga. Wa ako may inom dito pero wa ko mahubog. Nag-inom sila, wa ko mahubog, wa ko minom. Pinabuha no? Oh. Giandaman na ba ang ta ka? Ha? Kita maglibot sa nanday? Waay. O sige, andam nimo para nako. Giandaman daw ta kag puspos. Mas katwe. Recorded by X Thunder Gaming. Ginawa ko niya day. No? Wa ko magbinuang Andres. May buong pa man ka nga mao man nay naandan. Basta mauli kang hubog, puspos sa may katapat nimo. Bidaya ko na na day. Noon sa taon ka. Kung dili ka mag-usap ang imong style Andres, ug muuli ka nga hubog, aw mo ginay maanda na to pirmi. Magpinuspusay gyud ta pirmi kada hubog nimo. Hindi, Milda. Bagsika lagi ning akong asawa. Tingali, kapoy ni tawon siya sa akong bisyo sa una. Nga muli ko perming hubog pero karon awa na baya. Unya. Kagerts! Kamer! Ali! Kagerts! Sa na Andres? Kagerts! O, day! Sa nang iro? Ato ni day! Ato! Si ato. Oh. Sa taon talaga ba ng iro? Kana pagyod kakagiron ang iro ah? Awoy! Limpyo na. Bida. Ako na ang kaligo. Kagerts! Day! Kamer! Kagerts! Kamer! Singas iro oy. Kagerts! Ano ka bridge man? Oh, kagiron maging ni Kagerts. Oh, pero limpyo na dahil kay ako naman ang giligo. Nagsabunan pag yun akong maayo. Kuan, kanang pakanon lang nagmaayo dahil mauliar na siyang balhibo taon. Buti mo yung taon Andres. Uy, samantala sa mong utok na nanguha magkala. Taon sabi taon ka. O man taon nagbantay taonan ni. Mao na nga gikagird kanilas kagird dong tiro. Ug mamuhi magani kag iro. Di lang unta kagiron sad. Sige lang day. Kagiron pa kayo ning naong ron pero maabot ang pila ka adlaw ron. Makaingon ka. Model ning iro model. Mudo. Awal giday tumad lang pa yung una ko di mo. Gwapo ning iro Karon kagiron kini naong murag kawatan ning iro ha. Murag nagkawatan ning iro pero tuman sa kaingon yung pulis ani ha. Kuan na ni action star ning iro Abaday, hal-hal ka lang. Lagi day. Ay, kumusta naman ka, Andres, ha? Tay. Kung saan naman wapagyod ko'y apo. Lisod na lisod kay taong panahon ron. Oh, lisod man tuod ang panahon, Andres, pero og baning kamot lang tao, maluwas raman gihapon. O, sumahagod. Ako bitaw. Ay, kita sumasauna. Nangando rin kong magtigom. Karon, Pertin ng daghana. Dagan ka kwarta tay. Daghan sa mong mata. Oh, yung makadagan imong kwarta. Daghan na lagi. Ang akong mga pangandoy nangatigom na. Pertin ng daghana. Ay, pagkakidot. Atro ko tay. Kaya akong anak ko daw ikaon. Usay anak. Anak na day. Duna ka na day, anak. Ay da mo iro ko tay. Hanggaw ka man day, Andres. Ay wala ka tay. Kita ra kasi mga apo. Dadong ito kagerds diri. Unsay apong tagords. Nga mo iro ba? Ako ang mga giisip ug anak taon na kagerds taon ako. Hoy, kani mo, Andres. Paning kamot gani, do. Bisag usa lang unta ka po, apo. Ha, do? Musugot kong mamatay, Andres. Tay. Uy, sus Maria Josep. Naunsa man ni dinhi uy. Nagkatag mang mga sinina. Ug napay unsa man ni brief ni Andres? Day, naulin na day ka. Oy. Ano ni? Ano ni? Ano ni din diri? Ay kung pangutan na kay dili ko may nagkatag-an na. Oh, kisa man Kisa pa imong sinagop. Ha? Si Kagerds? Kisa pa mangoy laing muhimo ana ang imo ramang anak kag giron. Kagerds! Kagerds! Come here! Kagerds!
Say! Ito ka! Ikay nga katagin mga sinihan sa sao! Kako, Brip! Yun sa mataw rin mo kagerda ka, ha? Pailain kita itong Brip. Buwana! Mura na tayo, kinit kita ni sila gakong Brip. Trawa! Mao na Andres, mao na. Ate, day, makalanday. Hinana mo gining iro. Naon sa mataon, butan ng iro, Ay, aday. buutan sa imong mata. Mo na buutan nimo nga pulos naman lang gani nagpangtangab ng mga sinina nimo. Nagguhay-guhay naman ang gani na. Ay, magdaan ba sa ning sina? Hasta akong Brip, daan naman sa tao na, wa naman tao gali na i-garter ang ubar. Nya sa may nang gibuhatan na. Dahil kagard sa daw! Oy, dahil si kagard ba? Doon naman gidahin man ako sa kagard. Doon na igipaabot ng mensahe si kagard na to. Doon na igipaabot ng mensahe? Oh, Unsa man? Ambot pasabotan ni nga paliton kung bagong sinina. Kay daan kaya kung sinina. Bago sa brief. Hasta brief day. Oh, adto sa Happy Mart kay Brato kay dito ha. Hasta akong brief kay daan naman kay ninay. Mo na igipaabot yung mensahe na to. Buot may pasabot ka papaliton kaniya bagong brief. Oh, yes. Kukuha mo lagi dahin ka. Bright eyes. Ilam di Andres oy. Ay Bright ulog-ulog, ba eh. ka, girls, Ay eh? kung ulog-ulog eh. Mama karong ka girls ron. Dili kinulog-ulog ako na. Tinuod kita ni. Ikinigiro may kaliwat man ni mga bright man niya. Kumlaod di man mo isuon na ni. Ha? Unsa? Ilam di ay kublaw dis imong mata. Taki dahil pagkuha na ko ni, ang isuon ni iro kamo dahil telepono. Ilam di ay hambog sa ka. Ano ba ka matuo? Unsa ang kutawan ni pagdayal? Ana, nakita ka? Ikuha ko to auditivos telepono. O niya, iyang gipisit-pisit ang mga numero. Nya gitubag. Wapa, kay giingan mo siyang parita ko eh. Ingna nga, hello. Pero sos, wala mo yung hello. Sokon lang kayo, parita ko itaon. Udiya sa may imong giingon nga bright be. Asa man Bright nakita lagi nimong na bright? day. Kay sige mo siyang tudlo niya ang iro nga giing nag-hello. O niya, di mo tingo ang iro taon. Ay, kasapan, parita ko eh. Giing na, usap ka iro ka, nagkabugo ka. Ay, kung baka wawi sa kubisita, sige siyang dayal. O niya, di mo tingog. Nga mo sa taon ing naning hello? O sa ding na nga, hello. Bogo yung kay iro ka. Sus, bitaw ng iro day. Naninghag ang iro, umingong iro. Bisag busy. Saan palagi ko? Oy lami. Alam mo, bitaw. Muli ko isagyog ka. Oh! Ay! Recorded by X Thunder Gaming. Sige, kagirls! Sit down! Good job. Magkabuo tayo, Ray. Oy, kung magsayo, pagsagop ni mo, kagirls, ha? Tradingon, kag mayo. Kay, mayo kung gusto nga, mailakas tibo kalibutan. Himong ko ikaw nga, Wonder Dog! Kana, daghan kag abilidad ba? Ha? Pabuhatan kag pelikula, ang title, Kagirls to Wonder Dog. Ha? Kana, kangayan mo kagirls. Pinaisa ba Unsa sa naman, Andres, oy? Oh, day! Unsa? Nalagiro ba? Naman? Ha? Waman? Awa binakog na unsa na na. Nakitaan mo ko ako dito sa gawas ganina. Ghost? Nagkagawas din eh? Nagagawas tingali na kay nakitaan mo na ako dito sa gawas. Nangukay sa mga basura. Ano? Gibato pa mga ito sa mga istambay. Ay! Yate ng gibato akong anak! Imura ng anak ko yo, kuy labot anak. Ako na doon. Hala ka di, ay. So ilabot. Pero kinsa mga tawa na ang nagbato ani niya, kinsa? Ay kana ko mga istambay das gawas good. Bida, swerte sila kay wak ko makakita. Kayo di haba ko, sos! Bisang mga bugoy pa sila. Wak ko madong nila! Alam na Andres ay. Sige lang, day. Timingan ko ng tawhana. Ang nagdaw-daw sa atong anak, malintian sila nako! Tian sila nako! Diya. Sige. Pabuhagay des kagirls. Sige, pabuhagay sa imo ha. Sige, kada. Kada, very good. Sige. Mahalon iro ni Andres, Kagilong. Bida. Kagilong man naglubot, ay. Maot nga ni standbyan na papos kong iro na eh. Uy, mga batasan, mga bata. Yung standby Sige, standby din eh. Uy, kanahan eh. Ibaton sa kong iro eh. Kanahan ni mo tawhana. Buhian ko ganis kang girls. Sige girls! Paka naman kanang ako ang nagbato niyo! Paka! Bato sila tama! May ra! May hati na. Sila talang gibag sa kong iro. Kagirls! Balik ka rin kagirls! Patay! Mahal ka indiksyon! Dagkang napakan. Patay mo para matao lang yung ma-inject yung katay rabis! Ginoo ko! Kagirls! Balik! Kagirls! Mao ni akong problema, daghan gyud pa kan oy tungod sa nila taon. Ilaw ang gibato akong iro. Saon man ako taon, ikihar ba kuno nila? Usa may akong buhaton na ni palihog tabagi ko ninyo bi. Usa man ko kamoy pasultihon, Ate Pres. Andres. Ate Pres, Bam! Yes, atong sindir karong kulya. Atong sender si Dudong Andres ba?
Ang problema ni Andres ma'am kining nakabuhi siya iro. Kuan ba gibuhi niya ba nakita niya. Luoy siya gibuhi niya ang iro niya karon. Ang iro kay dako-dako na niya pero wa pa gitaon bawa ang mga ka-girls sa kalawasan mabitaw malag ka-girls. Unya di usa kay gayon ba mga kay bawo ka pagwason magyud ng iro kay para taon maka-itsar sa taon ba nga tarungon pagpaitsar ana ba duol sa kabasurahan dili kay bisag asal niyo paitsaron nimong iro bisag anha dia bisag asa basta anhasdan andas kuan sayo pa na di mo na mayo kadaot pa na mao na nga kinahanglan nga dadon gyud sa isaranan sa iro unya dito bam na may mga bugoy-bugoy yung standby dito gibato man yang iro di gibuhian niya ang iro gisugo niya ang iro nga paka sila ka girls kay ka girls bengan gipamaak sa iro 40 minuto daghan na napakan bam nyawa para ba taon to injection ni og antirabis mo ni problema ro niya unsaon lang niya kay ikihar ba taon si audi siya ang kabayad sa pa-injection na to mga tao nga napakan sa iyang ka girls nga iro saon ni mana bambi. Una sa tanan, ganahan jud siya ani maong hayop tungod tingali kay wa man gud sila anak. Oh, tinuod. O gusto gyud siya naamang gyud taw nga ganahan gyud mamuhi og hayop. Kakita ka gulen ka usay bisan ka nang musimba ka. Ay uban na doon nila lang binuhing iring. Kita ka? Kita ako kabantay ko. Oh, ang sagara di mo kita ka naman lang binuhing iro midadong karon na magdaog binuhing iring. Oh, karon. Felix bilari mo sa ganahan kay nga iri. Oh, ako tanong sa man Sige iring. binaswan pa asa si. Usa man kana ni Pedro ka nang mag-iring makita sa Bisaya ba o dili? Murag Marami mga Bisaya bam, ang uban ay mga Bisaya. Buan ka ng mga Oh, ingon ko nga. mataba nindot mo Iko nga ilag yung dadoon no. Sa amoy doon na may dagang iring sa among bukid niya. Ako manghod ganay sa nga kani iring ano, na ginibuot nga naman. Inigtug na ko na sa kuntilan, inig kamatay ko sa kwadlaon, dagan ko sila. Una sa dagan kay may kaon. Bait nimo. Oh. Anak kanindo sa dang iringin good bam kay mutultul ugasa sila musik malibang. O basta yung mga training. Oh, Muna ang uban para sa ang uban na may dinat sa tong station diya sa broadcast na iring dito nga pa doon kay barong masara. Iman din nang kasara mo mama to sa buhay pa mo mama. Magbutang yun na siya planggana nga kanang dunot kanang karaan. Utangan niyang yuta adto dito sa may suok. Buhan ka tong mga gagmayng iring gagmay kayo. Tanaw niya murag kahion murag kasiaron. Iyang alsahon dito. Oo. Dumduman. Maana man, maana. Mga nag-ato dito, mga dilim, mga ubang ang dilim anad ato sa abuhan, ato sa kuan, ritso sa paambit. Paambit bam. Genesis 1 verse 28. Oo. Kamoy magbuot, okay? Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Kini sa Old Testament. Ug ari ka mulingi sa New Testament, Santiago 3, versikulo 7. Makahimo ang tao ug nahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan. Ha? Sa ato pa kana ding kuan nas dagat kuan di na kayo. Naabri kanta bam do og sa tanang binuhat sa kadagatan, di ba? Oh, kana Tanang binuhat sa kadagatan nga naglupad-lupad sa kahanginan. Ano inanak mo ba? oh, Ano inanak mo na nga binuhat sa kadagatan nga naglupad-lupad sa kahanginan. oh si Lydia Bayato naman si kanta pati sa mga langgam, ang tukmo, ang punay, ang kahira. O si Yuyo inaasay kuan awit ng mga isda nga ano. Oh, Na ati Gigi nagali ang mga isda sa kadagatan. Ang tatate. di ba kang Tito Jin, lain man ako nadunggan yung awit. Lain man nadunggan ako ng awit. Ang awit at Tito Jin na yung nadunggan. Mga bito, unso ko lang. Ayaw ba? Ang gulyat, kanang naang kaning among di no ato kasi sa tong sindir. Si Dodong Aris. Taas man among giaso ni Andres no, mubo ra gyud ang tubag. Imo man ang anad imo man kay ganahan mo jud pananap. Kanang mga iro ganing maak hiktan. Kaning imong iro pa-injection ni. Kana iyang iro ba, kagid dindot kana, lami kay na kana adubo ng panit na. Kay haw na nimo. Nya kiskisan mo panit. Nya panitan nimo adubo ab. Si Charon tan lami abam. Mao ni lami gisumsum. Uy, magbantay ka. Uy, imanabi mo sumbong ni mo. Animal right. Ang ba niya, dakpon ba yan mo na magkuha? Minuhar magdako gon. Pero ikaw wa ka katilaw iro ba? Wow, Lami king iro pero biyag lami gyud tinuoda. Oh, adi ka kato akong gagaw nga mayuham luto tong iro. Kada lagi mo mag-birthday kay Sudan mag-iyog iro. Oh, kay sagol gulas kanding kada mga kandingan mga kuan. Di ka kailaw nga iro na. Basta isagol ba? Basta isagol kanding di ka kaira kay lami kay karnis iro, lami gyud pero tungod lagi kay naay kuan nga makadaot ang karnis iro. Mao nang wa na kan aron. Wa na lagi mamunit tong iro. Kana Oh, sa unab dai
Ligsa ni Ro purti lipaya oy. Unsa man kanang ukan para way rabis dili apil og kaon ng o, pero nadunggan. Adi man ha, akong igagaw lutuon, bukon na nang o para ang sabaw baso dito sa utok. Biniga ini kaluto ablihang o. Kinsa ko ako nadunggan uy kang perti niyang kaon perti lami as sa deritas. Ingon, lami lagi kayo mo pakalutong kaning man na siya kaon, inam na siya kuat, pahuway na siya, sigarilyo na siya. Dili man to kalderitas akong dili man to kanding akong to iro mo to. Pero man nagkaon. Andres. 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 Pa-injeksyon ni ang imong iro, o gusto ka hikti imong iro Hikti lang yun. aron pananglitan og makapaak dili ka dakong tulubagon kay tag iya ang nagbuhi sa iro maurog yung mandubag para pa-injeksyon. Nubag yun bisag sa. Kapila ka na injeksyon ni kawalo. Kalimba. Kalima. Kalima. Nya usahay ra ba ka ng anti-rabies pangitaon. Mahal man bam. Pero libre pero sunod ikaw yung palit. Wa naman, permiro man na libre dia sa Sitel, libre. Mao ba? Oh, libre kay daghan ko. Pero mo lagi kay mahutdan ko na mo wa pangitaon. Oh, pagit ako lagi. Ana lang ko na para dili ka kay tagkontra para dili sa pirming awayon sa imong asawa. No, kay na may ubang iro nga pinangga uban gani itapad gani katog. Bitaw. Balik ka. Usa ka gulat ka kainikuan sa iro apilo ng uukaon. Lami kay pon kanang iro niya imong bukunda nang o. Nya isagol nimong kuan. Inigbuak sa obam, tulid oy. Oo ba? Oh. Katong nangaon mi pero ngit-ngit. Ang sakit. Ningon siya. O kauna di ka iro ni. Ana, pag tanong ko nga, ngit-ngit ra ba kayo? Ningo, iro ni, mura lagi di ko sa kubra. Kun ako ang pasultihon.